Humanay! Isa! Dua! Tulo! Atin! Shun! Scout! Fire line! Tes bakal dari sini. Okay na! Atin! Shun! Jorilat! Na, karon kay nang natay bago kay kagahapon mga bayad mga to. Dahil na pud to training. Karon ato training kay saan pag sumbag. Kamang. Pero- Kay kato ato asaw na Ano maginana man taron? kay para og naamoy kaning abot nga gubat-gubat. Ibaw na mo unsaon. Okay, sir. Okay, sir. Kada sir. Sugdan. Atin! Shun! Jorilat! Atin! Shun! Okay. Purmada na. Buwag gamay. Atin! Shun! Jorilat! Dari bisa melihat lagi ada deh. Wala. Praktis gitu lagi. Sa kay tisa ni no. Basi do busog ni kagubat. Kay mura mag kuan gid. Udah na nila pag practice ron. Atin! Shun! Jorilat! Ang karon tong step na to kay paggamit sa pusil. Ug gusto paggamit, ug gusto pagpusil sa mga tao. Ha? Oh. Unang baton. Ana, tel. Ana, mo pusil sa bangan. Itiro. Ipusil mo. Pusil. Ayo, yana. Yana. Pusil na. Naugay ko sa skillet, ana, TL. Pusil. Naugay kontra spikas. Ana. Spikas pre. Ana. Pusil. Balik ka. Tarong. Og lagay ko ta sa liyo. Ana. Pusil. Ana. Na ugyan mo og nang kaning ang kontra di ka kita sa inyo. Ganun ko gapapa sir. Ayan, hapa. Dami tayo sa baka sir. Hapa. Pang! Tiro. Og pusil. Tuyok. Ay. Tarong ben. Tarong ay. Pusil. Balay pikas. Mo naman. Ganaan magkamumukon. Gani kasi. Ay mo kondang. Ganaan magkamumarme. O dapat masipag mo. Di mo dapat mo lang. Roy. Di ba, Koy? Kala mo Tapos kayo. Kailan mo mada? Bahala magidang training kapoy, magidang training. Bahala mo. Ako ka mo. Bahala. Wadi mga auto gid. Kita man naghabilin dire kasi sila nang uli man. Bahala na, okay na. Okay, attention na. Atong attention na to kay aho. Attention. Aho. Okay na, let's go. Left, right. Palakad na. Left, right. Hindi maayo kay murag dito supakis sila kay murag nam sila magisnabot. Grabe na kagatod. Grabe kayo niya. Pagtula kayo. Pwede sa nun. Kaya magiging lagi sa dito ko. Napay. Kaya. Kuan nga. Lagi ka madagid. Up, listen kayo. Ano nang nagbagabot mo naglakaw? Kapoy na kayo itong Katol kayo ang training. Katol kayo. Init pagigisalan. Bali. Maayo kay nagkakuan mo kay nakilala pong tao po ron. Kailangan dito. Yan lang ito. Kani ako ako tri ko ah. Ditso ra. Unsa na imo ah. Wala ditso ra. Dito gunit drag pusil. Mas maayo na. Mas maayo na. Dito ra Way kapoy hindot no na. Ang iba ng kamot mong taon sa pusil. Dukot. Ang mas maayo. Init. Ah, natural init yun na kay kuan man. Ang mas maayo. Mag-training beta sa Oh, gali. pusil. Ang mas maayo mo kuy nanta siya ha. Oh, tara. Ta. Tara, Kuya lang sa Ano imo. mo? Tara, boss. Oh, sige. Tara. Tara, boss. Ato ta sa among panghaw.